Ay, salamat ni Dag-om ragid siya, oh. Napagyapon mi diri sa Hingoog. So, mag-road trip mi from Hingoog padulong sa Medina. Kabanin na sad mi sa among paglaag karong hapuna. Nga perting inita. Alas 2 no. Alas 2 na sa kapunon. May lang tag mubundak ning ulan ba. So, tara. Let's go.
Ilaban, wala po. Ilaban hindi mo lison ko. Gani man to. Dire. Dani oh. Lunaw na siya sa high school. Lagi dia oh. Silang Katong yung balay nilang mama sa una. Sila. Sakong lola. Dani. Hadlok lang kayo sunod
Isidro Polimedic General Hospital. Doon na sila sa kuan. Hospital. Hospital dire Bago. Alright, Medina na. Welcome to Municipality of Medina. Shoutout ko sa tanan taga Medina. Kumusta naman mo diha? Kumusta man inyong kainit sa panahon? Okay na yun sa kainit. Nadagoy auntie ug uncle sa Medina. Ug akong mga igagaw. Shoutout na ako sa inyo. Kumusta naman mo? Mulabay lang ko sa inyo. Kay busy man mo, busy. Busy tang tanan. Narang ko ano, Vista brand. Nung bata pa ko, pag manimig Medina, Vista brand yun ay dumduman. Sa amuha kay paglag man misang ang uncle. Asa mo nung diya, bus diya na. Oh, dire din may munong dayon no. Diyan. Wala man yung Jollibee dali. Dili. 59.5 na. Dito. Balingasag. Ano yung Vista brand guys? Kasi pangalan na ni Asilo. Axilo? Oo, sila. Ba't Vista brand may mong naibala na ni good? Bago na manggungalan. Axilum Resources Corporation. Ayun ni. Ay, nakabutang. Apay na yung halo-halo gani. Ano mo ba dito sa kon? Sa damit. Ano to? Kapil ba yun? Kabe ito. Puta. Labi. Ang butol sa tagbilangan. Cabo Bridge. Kalami sa tubig. Ay, kalami maligo. Init lang. No, dagat naman kayo na diyan. Diri sa mong right. It's dagat na. Taog Dagat. pag yun. Kalami. Matang pisaw. Ingay. Later na biitan aw kay vlog ko study. Plaza sa Kuan. Kabus. Cabo. Barangay Kabus Stage. Barangay. Oo. Okay. Tanan. Pero gamay ang Medina no. Ilang poblasyon diri do Cabo, north ug south.